Naalam ko yung gamayng tagaan nga reaksyon mga sir ug mga ma'am sa mga comments nga naa karon sa ato ang comment section. Kaya ingon pa nila nga ano daw gitagaan na tog dakong pagtagad ang mahal nga birhen. Nya magsilbi gibungulan na siguro sila ba o nabungog na siguro sila sige tagbalik-balik mahitungod sa gitawag og mahal nga birhen. Actually na ay duha ka reasons mga sir ug mga ma'am. Number one reason, nganong ang mga Katoliko nagyud akong pagtagad sa gitawag og mahal nga birhen tungod kay sa tanang tao aning kalibutana, sa tanang binuhat aning kalibutana, ang mahal nga Birheng Maria lamang ang gipili sa Dios aron mahimong inahan sa iyang anak nga sumala pa ni Anghel Gabriel, ang anak sa labing halangdon nga Dios. Walay laing tao gisultian sa Dios anak gawas sa gitawag og mahal nga birhen. Unya wala po'y laing tao nga giingnan sa anghel or giingnan sa langit pinaagi sa anghel nga kay karitomini sa ato apang tawag ining termino full of grace, puno sa grasya in the sense nga wala napun-an kung dili puno gyud. Ang buti pasabot walay gitawag og sala tanawa si Ginoong Jesucristo, o di ba? St. John chapter 1 verse 14, puno siya sa grasya wa man siya sala. Ang mahal nga birhen grabe puno sa grasya, wa pa gitawag sala sama sa iyang anak ang ato ang Ginoong Jesucristo. So makita nato nga sa balaang kasulatan gawa sa atong Ginoong Jesucristo ang sentro sa gitawag og history of salvation ang Kristo ug ang mahal nga Birheng Maria. Muna kita mga Katoliko grabe nga tong pagtagad sa mahal nga birhen. Dili kung sukuan pa ba dili siya pwede itandi sa mga ordinaryong tao, even mismo sa gitawag og mga apostol. Nga naman mga apostol wala man nagkahatag og unod og dugo kang Kristo nga mo iluwas nato. Ang mahal nga birhen ra mo na importante sa atua kay tanang mga Katoliko dako kay nang importante nato ang paghatag og pasidungog sa mahal nga birhen. Mo na nga naka-focus kayo ta gawas kang Ginoong Jesucristo, naka-focus kayo ta sa mahal nga birhen. Nga naman kay ang sentro ang key persons sa pagtuong Kristiyano duha lang ka persona, Kristo ug mahal nga Birheng Maria. So mo na ang pinakauna nganong kita mga Katoliko focus ta sa mahal nga Birheng Maria gawas kang Ginoong Jesucristo. Number 2, nganong always mangiton na ginasulti ang mahal nga birhen o ginahatag do pagpasabot sa mga Katoliko mahitungod sa mahal nga birhen sa hinungdan nga mao po ni sentro kanunay nga atakihon sa mga ningsulpot lang after 16th century. O tanawa ra gud ng mga early Christians, for example kanang sa Eastern Church kay bilong pa man na sila sa one Catholic Church for the first 1,000 years. O tanawa sila, di ba? Kung i-atras nimo ang tawag ining history sa Eastern Church paatras padulong dito sa gitawag og mga apostol, grabe ang ilang paghatag og pasidungog sa birhen. Grabe, tanawa na ilang mga icons, tanawa na ang ilang tawag ining mga simbahan, tanawan ng ilang mga parokya, ang ilang mga dioceses, grabe ang honor nila sa mahal nga birhen. Ngano man kay ang early Christians naghatag og pasidungog sa mahal nga birhen. Kiniraman karon mga piki nga mga Kristiyano nga mingbuto lang after 16th century mo si pangatake sa mahal nga birhen. Mao na nga focus kaayo ta kita mga Katoliko sa pagtubag against sa mga atake ni ining maong mga sulpot nga gipangtukod lang og mga Amerikano, tawag ining gikan sa England, gikan sa Pilipinas, gikan sa Korea, gikan sa China, gikan sa Japan. So ingon ana mga sir ug mga ma'am, wala nga always tang mutubag kay perminti man pud nila balik-balik og atake. So manubag gyud ta kay di magina pwede magduol ang kaliwat sa babae ug kaliwat sa bitin. Di ba? Sumala sa Ginoong Dios pagkahimuon kung man nagkaaway ikaw ug ang babae, mahimong man nagkaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Pagkatamaken sa babae ang ulo sa bitin ug ang bitin usab magapaak sa iyang tikod. So buti pasabot di gyud magduol ang kaliwat sa babae ug kaliwat sa bitin. Pero di gyud mo daog kaliwat sa bitin kay yatakan man. Yatakan man sa babae. Mo na kini mao mga sulpot tanawa. Not less than 400 years sa sikatake sa mga gabi. Midaog ba? Wag midaog. Wag midaog tanawa na ilang number of members nila sa ilang mga converts. Sagad sa ilang makuha nga mga converts puro mga way hanaw sa pagtuong Katoliko. Mo ni ka panghambog ninyo. Mo na nga focus mi sa mahal nga birhen karon ngano man kay sige man ninyo gatawag ang atakihon. Manang mutubag yun mi.
dili pwede ipasabot ang maong gitawag og pagtuo sa hinungdan nga importante kana sa pagtuong Katoliko. So ayaw mo katingala nga wala kay ko naka-live karon mga sir, kay wala pa ko nahuman sa kuang tawag ining arrangement sa kuang mga books mo na grabe kay kung inyong tan-awon mga sir o mga ma'am, wa pa gyud ko nahuman kung mga banker kay balik-balik naman gyud pug kuan, balik-balik na pug ko og responde. Kay syempre ang ato ang mission man gud di lang kay pagpangluwas kalag, kung dili ang atong mission pagtabang pod sa nabay timbang ba spiritual and corporal works of mercy. So ang Falcon Fire Auxiliary o nya uban sa kuang tawag and exalt ng Davao Raven is yun mo na nga mong timong tinguha napoy corporal works of mercy mo tabang sa mga nanginhanglan makatoliko man o dili mo na imo katingala mga sir nga wa kay ko ka live siguro basi tomorrow mahuman na tanan kay until now grabe pa ka gubot, no, grabe pa ka gubot sa kuang tawag ini kuan nya butangan pa lang ko ni lamisa and i-plaster pa lang ko ang computer mga sir. Pasensya na kayo. And sa gustong mutabang sa tong program, pwede ninyong i-message mo ninyo kay until now nagkinahanglan kaayo mi sa inyong tabang og sa inyo hang gitawag og suporta karon gani. Pakoy ko pakoy sana wa gi pagpangandam kay tawag ining busy pa man kaayo sige arrange sa gitawag og mga libro. So mo na mga sir ug mga ma'am atangilan ko ninyo and ayaw mo pailad ini mga di Katoliko ngano man impiernohon na ng atong kalag kumutuot ana. Okay? So, Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.